akong responsibility. Yung bigay mo ako, sino may menta mo sa church? Mga pastor, hindi ay yung mga nagsimbahan step, kamo lang sa diha. Pagkamaot gulo. Bro, ang good news niya, ang kanindot niya, ang kalayo sa Espiritu Santo, kanunay na lihok sa aking sinas. Una-una, manggali at akiyong kasunod niya ka. Wala may dana ng imong pag-presdaro niya, ay nagpangalaman doon. May pag-magharoy-haroy na lang ka, may pag-mag-inom-inom lang ka, may pag-mag-disco lang ka, may pag-mag-bisyo na lang ka. Amang dana. Inumduman na ito nga ang pleasure sa kalibutan mga kaisunan, kinitanan lumalabay na ito. Dili na garantiya. Ba't gani mo panay mo laglag ni mo? Mo panay mo hatod ni mo ngadto sa imong kapintihan. Busa na makigsuot ka aron naay kadasig, amen. Naay kalayo. Dasig imong kaugalingon nga dili ka madaog sa atong tawhanon nga kinaiya. Kabantay ka ang sayang tawhanon kini gawas sa sahay. Ano bitaw kinaiya sa taong batasan sa tao. Muna usay kontra nimo, kontra nato. Mo man ang Bible nagtundo nato kung saan nga mausab ang dagat sa pagkinabuhi. Mahimutang new creature. Muna ang kanindot kay naa ang Espiritu Santo nga dahil mo tundo mo tabang magapanggahon nato. Kaya kung wala lagi ang Espiritu, o sila pa Espiritu tundo daw, mamuhat sa tao. Tuntuhon ng tao. Kapalapakan si Jesus. Ilong ay mo. The Holy Spirit of God will manifest in such a powerful touch. Asa sa mamuhat? Sa taong hunay, tinuod na pagtuo o naghinulsol. Ngayon sa kalibutan mga isunan, dali na kayo sa tao ang pagpatuyang. Wala pa man nilang timuha sa paghinulsol. Wala man nilang timuha sa pagtuo sa Ginoo. Tanawa ka mga balita. Tanawa ka social media. Diyan mo makita. Sakto ginayon sa Bible. Namamot ang panahon, yung Chris ang kadautan sa ibang kalibutan. Kaya kung wala yung social media, dili mo ma-determine na sakto ang Bible. Di ba ka masayo kung sanita mo sa Amerika? Huwag mo tanasayo kung sanita mo sa Middle East. Huwag mo tanasayo kung sanita mo sa Europa. But through the social media, we can describe that indeed the Bible's prophecy are absolute right and true. Salita po sa ubang mga naso, mga isunan. Karon, sayo na kayo nila ang gitawag same-sex marriage. Uso na kayo karon. Bisan sa Pilipinas, wala pa may balawin na, pero nag-himo na sila on nila ng ulo. Pila na kapag kitang kasal karon sa Baguio, bisan sa Manila, o kaitin na po sa Davao. Lantaran na, social media makaisunan. O ikaw lalaki, ginawat mo ba kining lalaki mo? Ikaw babae, ginawat ba mo kining babiya? Di ba mo sila mag-judge? Pero saktong Bible, na mo na mimidagan ka mo. Although nasayod ka ng tao, mitras buhay pa na idakong paglaban sa Ginoo. Mo bitaw pa iampo nato ni sila. Kaya kini ka buhat, di maniya sa Ginoo nga buhat. Biktima lang sila sa espiritu sa kalibutan. Ako yung punto? Biktima. Muna ang Bible nag-encourage na to is to pray one another. Atong gi-expose ang buhat sa yawa. Kaya klaro man sa Bible, makagsunod, bisan sa panahon sa sinuma. Nganong gisunog ang duwa ka lugar, duwa ka nasod, ang Sodoma o ang Gomora. Klaro ang Bible, tungod kay ang mga tao dito, wala na nakikilawas sa insaktong pakikilawas. Kaya gipili na nila ang sama nila. Sabihan ka. Ayun yun. Diyan mo makita
iba. Ingon ang Ginoo, the moment mo kaon mo na, mamatay mo. Sa iyo sayawa, ayaw mo doon, kaya di man mo mamatay. May sama mo niya. Mo ni gibuhat karon sa yawa, sa tibuok kalibutan. Ang kontra nato, dili tao. It's only the devil. Therefore, ang church mubarog sa pag-ampo alang aning mga tawanan. Amen? Nga mga tao, mudagog sa Diyos, maghinulsol makaisunan dahil wala sa mga kapakyasan. Therefore, di kinahanglan ang gahom sa Espiritu Santo. Dito sa Word of Hope, abi na kung magkita niyo itong sa ka-vlog.